Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, ingong usab katawhan sa Diocese sa Pagadian. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako gini silang hatagan gyud og spesyal nga timbaya tungod kay kung wala tay mag-uuma, wala tay makaon. Kung wala tay mga mananagat, wala pud tay makuha nga sudan. Muna nga salamat mga mag-uuma ug mga mananagat. Salamat usab sa tanan nga mga kawani sa ato nga gobyerno. Kamo naningkamot gayud nga inyong mahatagan og maayo nga pagpangalagad ang katawhan dinha sa inyong tagsa-tagsa ka munisipyo, tagsa-tagsa ka dakbayan. Ako po di ay nga timbaya alang sa ato nga mga elected officials. Karon taliabot na usab ang eleksyon, atong pilion ang tao nga nagahatag kanato og mga kaayuhan. Adlaw karon nga Miyerkules atong hinumduman nga kagahapon mapasalamaton kayo ako sa mga katawhan sa Pagadian kaya ako manggihimo dito pod ang Chrism Mass. Din akong gipanalanginan ang Chrism oil nga sa ako nang gikasulti gamiton kini sa bunyag, gamiton sa konfirmasyon, gamiton sa ordinasyon sa pagkapari o ordinasyon sa pagka-obispo. Gamiton usab kini sa dedikasyon sa usa ka simbahan diin dihugan usab ang altar aron kini ikapakita nga kini gihalad ngadto sa Ginoo. Ug ingon usab ato pod nga panalanginan ang oil of the sick gamiton sa alang sa mga masakiton dili aron timan-an nga ikaw napirmahan na sa wati kundi kining oil of the sick gilig-on ikaw aron kung moabot ang panahon nga ikaw moatubang sa Ginoo, ikaw adunay kadasig nga mudawat ug moadto kaniya. O ato usab nga gipanalanginan ang oil of the catechumens nga pagpangandam alang sa mudawat sa bunyag. Sa to pa sa dili pa mudawat sa bunyag, dunay seremonyas aron nga ikaw mabunyagan na. O ato yung hinumduman, salamat kaayo Diocese of Pagadian nga mi-renew kamo mga kaparian. Inyong gisubli pag-usab ang inyong mga saad sa inyong ordinasyon. Salamat usab mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Salamat sa inyong paghatag sa inyo nga obedience diri kanako isip inyong arsobispo. Akong gihatag kanila ang mga bag-ong assignments. Akong isulti pag-usab nga ang akong paghatag sa mga assignments, ako yun kanang giampuan, gipamalandungan. Ug ako pirming isulti kaninyo nga kung ang usa ka senior priest nahatagan og gamay nga parokya, kana tungod kay senior naman siya o importante nga ato manggong maadtuan ang mga kabukiran, ang labing suok o labing hilit nga lugar, sanglit kanang gamay nga parokya, iya mangyong maalagaran, mauna nga siya gi-assign dinha ng maong lugara. Wa na magpasabot nga siya gisalikway atong ihatag ngadto sa mga batan-on aron sila mo saka, mulakaw o muadto gayon aron dadon ang Eucharistia ngadto sa katawhan aron lig-unon ang pagtuo sa mga katawhan niya nang diadto na mga kabukiran. Ang ako ugod nga panghuna-huna mao gayon nga kada bulan ang labing suok ug labing hilit, ang labing bungtod madtuan gayon aron masaulog ang Eucharistia ug maalimahan ang mga katawhan sa Dios. Mao na nga akong gihatag ngadto sa mga batan-on ang mga dagko nga parokya sa Tanggob, parokya sa Banyadero, parokya sa Katedral, parokya sa Clarin, parokya sa Tudela, parokya sa Jimenez, parokya sa Plaridel, parokya sa Calamba. Ako gining gihatag o Oroqueta pod. Ako kining gihatag sa mga batan-on kay ako misalig nga sila mukatkat, mutungas og mudala aron sa ulugon ang Eucharistia sa labing hilit og suok nga barangay nga atua sa kabukiran.
Wa ni magpasabot nga ang mga senior akong gisalikway. Ako na hinuon silang gipangga kay anaa man sila sa gamay nga parokya aron sila moalagad og dili na lang moadto sa kabukiran. Usbon ko gusto manggod ko nga ato yung maadtuan matungas ang mga labing hilit og layo nga mga kabukiran nga ato ang katawhan aron sa ulugon ang Eucharistia timaan sa pag-atiman sa atong katawhan. Usbon ko, salamat kaayo mga kaparian dina sa paggadian tungod kay kagahapon Abril 15 ako manggisaulog ang Christmas didto sa Cathedral ni Señor Santo Niño sa paggadian ug sila usab misubli pag-usab sa ilang saad sa pagtuman ug pagrespeto kanako isip ilang apostolic administrator. Og ngari usab kagahapon mausab ang gihimo dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Kamo mga kaparian, akong girespetuhan, akong mga gipangga ug ako gayon nga atimanon. Busa ako mihimo sa Christmas. Karong adlaw, adlong Miyerkules, akong usbon nga niadtong miaging Lunes Santo, kita nakadungog nga si Maria mibubo sa pahumot ngadto sa tiil ni Hesus ug dunay kini kahulugan sa kamatayon sa tong Ginoo nga siya adunay pahumot nga buhaton aron ipakita nga siya matuod nga tao, pero kita sayod nga si Hesus usab matuod nga Ginoo. Og sa Martes Santo atong gihimo ang Christmas ug atong mahinumduman nga kining adlaw mao ang pagpanagna ni Hesus nga siya pagabudhian ni Judas ug siya usab ilimod sa makatulo ni Pedro. O karong adlaw Holy Wednesday, Miyerkules Santo, kita gipahinumduman nga si Judas adto na gayon sa mga kadagkuan nga pari sa mga Hudiyo ug iyang gibaligya ang atong Ginoo sa 30 pieces of silver. Hinaut unta nga kita mamalandong niini. Ug ugma Holy Thursday mao na ang paghugas ni Hesus sa mga tiil sa mga apostoles ug mao usab ang iyang paghimo, ang iyang institution of the Holy Eucharist and also the institution of the Holy Orders. Mao kini ang mga lakbit nga saysay sa ato nga pagpamalandong sa Semana Santa. Ang ato karong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Usa sa napulog duha ka tinun-an ang ginganlag Judas Iscariote miadto sa kadagkuan sa mga pari ug miingon, unsa may inyong ihatag kanako kung itugyan ko kaninyo si Hesus. Miihap sila og katluan ka salapi nga sensilyo ug gihatag kaniya. Sukad niadtong adlaw si Judas nangitag maayong higayon aron pagbudhi kang Hesus. Sa unang adlaw sa pangilin sa pan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Hesus ug nangutana kaniya, asa man nimo ipahikay kanamo ang panihapon sa pangilin sa pagsaylo? Si Hesus mingon kanila, adtuan ninyo ang usa ka tawo didto sa syudad ug ingna siya ang magtutudlo nag-ingon, miabot na ang akong oras, ang akong mga tinun-an ug ako magasaulog sa pangilin sa pagsaylo didto sa imong balay. O gibuhat sa mga tinun-an ang giingon ni Hesus kanila o gihikay nila ang panihapon. Sa pagkagabi, si Hesus ug ang napulog duha ka tinun-an mitambong sa kan-anan ug samtang nangaon sila mingon si Hesus, sultihan ko kamo, usa ka ninyo magabudhi kanako. Naguol pag-ayo ang mga tinun-an ug ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya, Ginoo, ako ba ang gipasabot mo? Si Hesus mitubag, ang nagtuslob sa panuban kanako nining panaksan mao'y magbudhi kanako. Ang anak sa tao mamatay sumala sa giingon sa kasulatan, apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tao. Maayo pa lang untag wala siya mataw. Si Judas ang mabudhion miingon magtutudlo, ako ba ang gipasabot mo? Si Hesus mitubag, giingon mo. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon,
kining atong nining adlaw Miyerkules Santo mamalandong gyud ta sa pagka mabudhion ni Judas. Kita usab sa atong kinabuhi nakaambit pud kita sa pagka mabudhion nato sa Ginoo ug sa atong isig katawo. Nagbudhi kita sa Ginoo sa panahon din kita nakasala. Kung ikaw adunay bana o imo kini siyang gibiyaan ug mi itipon ikaw og laing lalaki, usa ka nakapagbudhi sa sakramento sa kaminyoon. Kinahanglan nga maginulsol sa sala ug kinahanglan gayud kung pwede pa maguli gayud kamo. Ug kung dili pwede, magpuyo ka nga mag-inusara, maningkamot ka mo trabaho. Ug imo gining iuli ang maong lalaki ngadto sa tinuod niya nga asawa. Kay ato yung hinumduman nga sa matag budhi sa asawag bana adunay luha nga gipaaga sa mga anak. Ang mga anak maoy nagantos sa pagkamabudhion sa ilang inahan o sa pagkamabudhion sa ilang amahan diha sa sakramento sa kaminyoon. Mao ni nga lisod yun kaayo nga ang inahan ug amahan dili mohimo sa ilang responsibilidad. Ang atugod nga ebanghelyo karon ang tema mauman ang pagka mabudhion. Mauusab kini dinha sa atong pagpang-alagad labi na gayod sa ato nga mga elected officials. Kinahanglan yun nga dili ta magbudhi sa atong mga saad. Sa atong mga saad din kita miingon nga ako mo alagad kaninyo katawhan kun inyo akong pilion. Ako ning nasulti tungod kay ang atong presidente miingon man nga kun ako inyong pilion mamahimo nga 20 pesos na lang ang gantang ang kilo sa bugas. Pero hangtod karon wala man magmatinumanon siya sa iyang panaad. Gani iya pa mang gikuha ang 89.9 billion pesos sa PhilHealth nga kiniunta ang PhilHealth alang man kini sa mga kabusog timawa nga masakiton. Pero iyang gikuha o gibutang sa lain tingali nga panudlanan nga dili man kini, this is a diversion of the money which is intended only for the health of the sick, of the poor people. Muna nga mangutana yun ta, asa man ang kwarta sa PhilHealth nganong imo mang gikuha, nganong imo mang nga gigamit sa lain nga pamaagi. Muna nga para nako mo sa kini kadako nga wala makatuman sa balao, wala makatuman sa panaad. Ang bugas nga iyang gisaad nga 20 pesos ang kilo, wala matuman. Ug iya pagayod nga gikuha ang kwarta sa PhilHealth nga kantidad og 89.9 billion pesos. Ug gani iya pag yung gipaminusan ang budget sa edukasyon kita sayod nga kaniadto ang subsidy sa college kung naa na ka sa tertiary education subsidy mo kustar kini mo balor kini og 30,000 ug sa duha ka semester 60,000 pero kini gipaubsan 10,000 na lang kada semester o 10,000 sa ikaduhang semester instead of 60,000 na nahimo na lang kini nga 20,000. Muna nga dili masabtan ang mao nga gibuhat sa mga leader dinha sa gobyerno karon dinha sa kapupudan dinha sa ato nga nasod. Muna nga atong pangutan-on ang atong presidente unsa man kining imong gihimo kay ang ato god nga tema karon sa ebanghelyo mao man ang pagka mabudhion. Nagbudhi og wala motuman sa saad, nagbudhi iya pag yung giilugan ang mga kabus pinaagi sa kwarta nga ibayad alang sa mga masakiton nga mga kabus. Atong timan-an ha, ang mga doktor dili na biya pareha sama ni adtong mga miaging mga katuigan. Kay karon dili man sila mudawat nga ikaw PhilHealth beneficiary. Pabayro na jud ka, do na jud kay ibutang daan
kay dili na sila mudawa tungod kay sayod man kita nagikuha man ang 89.9 billion pesos mao kini ang gisulti sa presidente sa PhilHealth nga si Mr. Ledesma. Pagka mabudhion ang pagbudhi dili gayud maayo. Dina sa panimalay kung magbudhi ang asawa mabugunob gayud ang banay. Kung magbudhi usab ang bana, ang amahan, mapukan gayud ang ilang panimalay. Muna nga mamahimog yung maglig-on gayud, mamahimog gayud nga magmalig-on gayud ang pagminahalay sa asawag bana. Mao man gyud kini ang ato nga gipangayo, commitment. Mao usab kini, mao man bitaw nga kining holy orders o kining marriage, matrimony, mo ni ang gitawag og sacraments of commitment. Kay sila muhalad man gyud silang kinabuhi. Asawag bana mo alagad sa usag-usa, mo alagad ngadto silang mga anak ug musaad hangtod sa kamatayon, kay ang kamatayon lamang ang mubulag kanila. Mausab kini dinha sa pagkapari nga sila nga kami musaad nga hangtod sa kamatayon ang among pagkapari. Dili kami magpakasala. Pero kung makasala man, mukumpisan, mubalik sa Ginoo. Salamat di ay sa daghan kayong mga tao nga nangumpisal dinhi sa katedral niadtong kagahapon, Martes Santo. Nalipay kayo ako nga nakakita sa daghan nga mga tao, daghan po gayong mga kaparian ang mitambong daghang mga kaparian nga nangandam nga mualagad pinaagi sa pagpamati sa konfesyon. Hinaot nga kamo nga mga kaparian nga nagsakripisyo panalanginan gayud sa Ginoo. Atong iampo ang atong mga kaparian. Ato silang ihalad ngadto sa Ginoo. Ikaw nga nakabati nako karon, iampo ang inyong niagi nga kura paroko o inyo pong iampo ang muabot nga bag-o nga kura paroko. Salamat kaayo nga dunay mga pari sa ato nga Archdiocese sa Osamis. Atong hinumduman ha nga sa uban nga mga dioceses, ang uban nga mga parokya gitipon na lang kay wala man sila mga pari. Muna nga kita mapasalamaton pagkaayo nga doon na kita mga kaparian gani doon naman tayo giablihan nga mga bag-o nga mga parokya. Sa akong panahon doon na kita'y upat ka parokya nga naablihan. Ang una mao ang diha sa Lupisayna ang Macalibre Alto, ikaduha ang anaa sa Labo, ang San Antonio Abad Parish, ang ikatulo ang Santa Maria dina sa Santo Niño Parish, Tanggob, Santa Maria Tanggob, ug ang ikaupat anaa sa San Isidro Parish, Villaflor, Oroqueta City. Ug doon na pa ko'y giplanuhan nga ablihan tungod kay gusto gayud ako nga mabahin-bahin ang atong mga ang dagkong parokya ngadto sa ginagmay kay mao man kini ang pagpakita nga kita mialagad sa gagmayng Kristohanong katilingban. Mao man ni gagmayng Kristohanong katilingban gisponsor sa atong mga kaparian, ilang gilitok nga atong pundukon ang mga gagmay-gagmay nga mga Kristohanong katilingban, atong pundukon haron mamahimong zona. O karon ang mga dagko nga parokya ako usab nga bahin-bahinon isip pagpakita nga kita mituo gayud nining gitawag og basic ecclesial communities, gagmay katilingbanon nga simbahan, GSK, gagmayng simbahanong katilingban. Hinaot nga masabtan ako sa atong mga kaparian. Usbon ko ang tema nining adlawng Miyerkules Santo. Ang tema mao gayud nga si Judas nagmabudhion. Iyang gibaligya ang atong Ginoo sa katluan kasalapi nga sensilyo. Ug unya iya pagayod nga giluiban ang atong Ginoo pinaagi sa halok. Kini gud ang halok no, dili di ay tanang halok gapakita sa gugma. Muna nga kamong mga batan-on
nga nakadungog kanako ay mugtuo tungod kay nahagkan mo sa inyong sa inyong trato sa inyong nobyo kana gapakita sa timos og tiunay nga gugma. Aduna diay halok nga mabudhion. Aduna diay halok nga dili kamatuuran. Aduna diay halok nga salingkapaw. Hinaut unta nga ato kining mahinumduman. Ayaw pagbudhi. Be committed. Give your total yes to your husband, to your wife. Ikaw po nga pare, ayaw pagbudhi. Kung nakasala, pangayog pasaylo. Muadto sa kumpisalan. Mangumpisal kita. Mubarog o dili gayon magpapakling o magpabilin nga pare hangtod sa kamatayon. O gangi mo usab nga pagkapari, wa po na magpasabot. Tungod kay wa kaganahe sa imong assignment, muadto na lang ka sa inyong balay, unya dili na ka mudawat sa assignment nga gihatag sa imong obispo. Dili ka na maayo, kaya ang imong gihapan, mihapa ikaw, giampuan ikaw, o ang imong kinabuhi, dili naman alang sa imong pamilya, nga na ang imong mamag papa. Ang imong pamilya, mao naman ang diocese, ang archdiocese sa Ozamis, nga gilangkuban sa probinsya sa Misamis Occidental. Mao kini ang imong bag-ong pamilya, o kining imong bag-ong pamilya, gibahin-bahin pagayod sa mga parokya. O kung mutabang ka sa imong mamag papa nga masakiton, wa na magpasabot nga imong biyaan ang imong parokya ug adto ra gayud ka kanila. Whether we like it or not, naman tay allowance atong ihatag nga kining nga trabaho ngadto sa uban ug atong bisitahan ang atong papag mama kung masakiton ug atong dad-an ug ato nga mga doon naman tay allowance kada bulan ato pa ning unsa may imong buhaton ana. Wa po na magpasabot nga ang tanan gyud nimo nga allowance imong ihatag sa imong pamilya. Ayaw dophi ikaw pare, ayaw dophi ang imong banay nga mao ang imong immediate family. Namagoy ubang mga pare nga kining silimudo pa. Wala man, ayaw dili na. That's a wrong concept of priesthood. Nang nagpari day ka aron imong dophan ang imong pamilya, dili na mao. Ipaambit unsay naa nimo. Pero ayaw og ihatag ang tanan nga kwarta ngadto kanila. Wa man ka magpari aron muhimo og ang pagkapari di man employment, ang pagkapari ministry man, mo alagad sa katawhan. Ug unsay imong nadawat, imong ipaambit. Hinaot nga masabtan ko ninyo, hinaot nga dili ko ninyo yama-yamaan og sulti hinuon ako mihatag sa akong pamalandong aron inyong masabtan ang kahulugan sa pagkapari. Dili kita magmabudhion sa ato nga pagdawat sa sakramento sa pagkapari, sa holy orders. Atong ihalad ang atong kinabuhi alang sa Ginoo o kita mutabang lamang sa pamilya sigon sa atong mahimo. Pero dili na to ihatag ang tanan ngadto sa pamilya ang ato nga allowance tungod kay mamahimo kita nga kawatan sa ato nga mga kwarta dinha sa parokya kun ang tanan alang lamang sa atong membro sa banay. Kinahanglan doon natay i-reserve sa atong kaugalingon aron doon natay mga palitonon makapalita gikan sa atong allowance. Hinaot nga masabtan ko ninyo sa ako kapag hatag nining giya sa pamalandong nining Semana Santa. Ang mayong balita ang mong pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ganinang kadlawon, gahimo ang mga batanon sa ila nga pasyon, sa ilang pagpamalandong sa kamatayon sa tong Ginoo.
Nitunga sila gasugod sa cathedral padulong sa Bukagan Hills. Atong pasalamatan ang mga batan-on nga aduna gayoy tim-os nga pagtuo bahin sa pasyon. Ako usab nga pahinumdom nga kining sa Biyernes Santo muhimo usab o Stations of the Cross ang Kuta Shrine nga magsugod dito sa Boulevard din tuwa dito kada bitong lugar nga diin naa ang mga magluto ron sa mga kining barbecue o guban pa. Pero itong timan-an ha sa Biyernes Santo ayaw mo pagkaon o barbecue oy kay ginadili man na ari lang ta sa Easter Sunday o magsugod din ha moadto ta ang mo culminate mo tapos dito sa Kuta Shrine. Mausab kini ang may tabo sa cathedral, sa Immaculate Conception Cathedral dinhi sa Dakbayan sa Usamis. Adunay penitential walk, adunay Stations of the Cross nga magsugod sa cathedral padulong usab sa mulibot usab sa syudad sa Dakbayan sa Usamis. Ang pangaliha sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Adlaw sa Semana Santa, hinaot nga dili kita muadto sa dagat aron magpiknik. Hinuon atong pamalandungan ang kinabuhi, ang paghalad ni Jesus sa iyang kinabuhi alang sa atong kaluwasan. Atong ipadayon ang ato nga pamalandong, ipadayon sa Miyerkules Santo, Huwebes Santo, Biyernes Santo ug sa Black Saturday. Unya inig Easter Sunday, pwede na kita nga mag-alegriya, magmalipayon. Kung gusto tang human sa misa sa enkwentro, human sa misa sa pagkabanhaw sa tong Ginoo, pwede na nga moadto kita sa dagat aron maligo o pwede na nga maghimo kita sa kalipay sa kasaulugan tungod kay nabanhaw na ang atong Ginoo. Nindot man gisulti sa atong santos nga si San Agustin. Siya mo ingon, we are people of Easter and Alleluia is our song. Sa to pa di ay ang ato yun nga kinabuhi, ato yung i-focus sa pagkabanhaw sa tong Ginoo. Pero nining mga adlaw kita nagtanaw sa taliabot nga pagkabanhaw. Busa atong pamalandungan ang iyang kamatayon pag-anto sa krus hangtod nga siya nabanhaw. Hinaot nga mamalandong, magampo aron kita giyahan padulong sa iyang gingharian. God bless natong tanan.